mga higala nga anti-political dynasty law. Dugay na mga higala nga ginaduso no sa atuang nasod. Ang naay mga mudapig, naay mga mukontra pod mga higala kay masabtan pod nato no kadto mga lugar nga although nagpuli-puli lang na ng parehang apelyido dinha mga igsoon pero maayo ang resulta. No? I think dili mga higala sa apelyido No? Ato siguro ng planchahon, plastaron nga dili lang basta apelyido mga kaigsoon. Na may mas maayo kung aritas kalidad. No? Kung aritas kalidad mga higala sa tao kay bahalag parehang apelyido mga igsoon basta ang kalidad mga higala solid kaayo. Wala problema na. Pananglitan mga katropa. Mudaga na. Gumikan lang kay kaapelido bisag wahibang kaagan mudaog. Mo na nakapait diha gumikan lang kay ilaha man kong balwarte, kusog mailay lang apelido. Bisan og wa man ganin taon mga higala kasayod unsay buhaton niya da siyang pagdumala. Nya moingon nga, dito na natutunan. Kinahanglan tag mga strong leader, decisive leader sa atong nasod mga kaigsuonan. Dili ng mga maglisod sa pagdesisyon. So, might as well nga ato sila mga higalang pangayuan og requirements. Kay ug mga play bitag trabaho mga higala, no? Kining bisan kining amo ang trabaho diri dili man mi pwede diri magyaw-yaw ako pananglitan mga katropa. Kung nagpadayon lang ko sa pagkakargador og kahoy, siguro dili gyud ko pwede mga higala nga mo istorya diha sa inyong atubangan o diri mga higala karon sa radyo nga naman, di man ko ninyo tuuhan, no? So kinahanglan ko mohuman og eskwela mga igsoon, no? Sa una bitaw mga apply mi og tong unang pagpang-apply gyud nako mga higala og kuan no sa Bumbo dito sa Butuan. Mga kaigsuonan, gi-require gyud na mascom, kun dili mascom nakapulsay, graduate mga higala og degree nga Bachelor of Science Bachelor of murag BS man ang Political Science. Ako wala ko anang duha pero graduate ko mga higala og Bachelor of Arts major in Philosophy. No? 4 or 5 years and then ni-graduate po ko mga higala og theology. Mga kaigsuonan sa amuang sa kuan ganiadto. Now, kani mga katropa, no? Required na sa mga trabahuan. Gani karon bisan mga higala diha sa mall, manarbaho ka sa mall mga higala, may requirements man. No? Asagaran in town mga higala diha uban gani, graduate college, gumikan kay wa pag-iintay masudlan, na diha mga higala sa mall nagkahera. No? Igora ka maninsilyo ha, kinahanglan pa ka og degree diha mga katropa. Pero matinga ka ngano man nga inig eleksyon na bisan mga higala way mga nuhaw unsaon nila ng ilang trabaho. Kay syempre no pagdawaton pag i-applyan nimo nga trabaho ang assumption diha mga higala kahibaw ka anang trabaho No pananglitan mo apply ko pagka manager kahibaw ba ka mahimong manager? Na ba kay management skills? That's one. So pwede nga kung manager is gutan dapat required ka nga na kay kining masteral sa business administration or pwede nga kining gitawag nilang MPA or kining Masters in Public Administration, pwede na siya. Mga-apply ka pagka supervisor na aba kay skills diha to be a supervisor. No, kay para dili madiskuhido ang trabaho. No, na mo magpapili ka pagka mayor. Do you have that skills to be leadership skills to be the mayor? No? Mga-apply ka pagka kongresista. Do you have that leadership skills or technical skills to be a kongresista? Isa diha mga katropa, dapat na kay alam sa balaod. Dili man necessary nga lawyer ka. No, di man necessary nga lawyer ka na amang gani MLS karon. Unsa man ang MLS? Kanang Masters in Legal Studies. Another stago mga higala. MLS, that's fine. 2 years na. Kabalo na ka mga higala sa mga kamada diha. Parliamentary procedure and everything mga igsoon. No? Inigdawat sa trabaho, di ba? Ako sa una, mga katropa, sa pagsud nako sa unang trabaho nako nga radyo, ginyuro gyud mi. Kay basig mga dukirok mig mga utok mga higala. Giagi gyud mig nyuro. Parehara po na, apply ka pagka-pulis. Agi man kag nyuro kay basig mamusil kag pinakalit diha, nabuang na. Agi gyud kani ana mga katropa. Sige lang, padayon lang nato na mga katropa ha. Kay ato sa ning tabukan karong report kay lalaking gipusil patay sa Kirante dos Tagum aduna nay person of interest. Kinsa ka ug unsa ka mga higalay dahilan. May kay nalili na ni karon